ang lingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat. Mao na istorya niadtong karang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Digo, kabuutan ka mga bata, ako'y hatag nimo. Unsa man ang hatag na ko, Digo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. O kunya pag yun. Uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Asoy ni Kuya Gulyat! Ang bulan na bata, malipay na gulat. Ang bulan na bata, kinanirinang ka. Hello mga kasama, kumusta ka mo tanan? Niad sa kita sa unang adlaw sa kong aso ninyo ning sinauna nga naguluhan ang kabayo ni Jay Badayos. Mga nindot ra mga mga kabayo ni Jay Badayos. Buntag sa iyo ba't nindot ka Jay Bad sa awa ninyo. Hasta nindot sa mga kabayo ni Jay Badayos ya. Mga di ka lupi ka sa lumba lagi. Alkansi ka. Pero sige lang, okay lang, grasya na. Dog Jay, grasya na Dog Jay. Okay, sa tanan na to kay suuna na to. Okay, sa akong mga amigo, di ay amigo na po nga taga Palawan nga di Palawan ni siya dili kay Palawan taga Palawan nga guard town nga pero miminti gini siya mabati taon kun nako isa ako nga sawang mga anak bay mabati gid sa imuhang mga asoy ni Kuya Gulyat. Okay, ato ning pangumustaon si JR Herbolingo ha, si Jacinto Herbolingo, Eve Herbolingo, Philly Herbolingo, Charissa Herbolingo and family labi na gyud ni Flor Delisa Herbolingo maoy iyang asawa. Okay, salamat kay nimo diha bay, salamat sa imong pagpamati pud sa imong asawa. Okay mga bata, ani akinas kung aso ninyo ning simanaw nga naguluhan ang kabayo ni Hana. Abi ninyo mga bata, usa ka maayong horse racer si Arturo, ang amahan ni Hana. Nagpuyo ni sila sa mansyon ni Don Danilo de Villagracia. Oh, mo ni ang amo ha. Pirmi mo champion si Arturo sa horse racing. Unya, gikasuyaan siya sa uban nga mga adunahan nga kontra ni Don Danilo Villagracia. Pero usa ni anak kagabi mga bata mga kasama tunay tao nga nipusil kang Arturo. Nako, yay ka. Ngano kang gipusil mas Arturo? Okay mga bata mga kasama aniya, paimutang na mo. Aniya ang unang asoy nako ninyo nga sinuwat ni Jojo Alegre Boron, ang kabayo ni Hana. Hay na ba ito ipusil ako? Nawa ba din eh? Hay na ba ito siya? Ita sa doy. Arturo! Si Inday, nagagong asawa. Papa Arturo! Balik ko na ko sa si Inday. Huwag si Hana. Inday! Hana! Hala si Arturo kipusil! Arturo! Oh, tabang! Tabang mo! Arturo! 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 Nasa hospital si Papa Kaya nagdiod! Arturo! Nasa si Arturo sa hospital! Tabang mo! Tabang mo! Dili! Buhi ko! Diyan ako! Diyan ako! Inday! Hana! Diyan ako! Dapat ko buhi! Hana! Ako kan kada nagbuyon, kada nagadugo. Ako kada. Patay na ko. Patay na ko. Sabi pa. Ako kahag na lang. Usan ako katalag. Patay na dahi ko. Dili ko magatugot. Si Inday, si Hana, ang pinangga ko kada ako sa una malag. Hayop ka tulad pusil ako. Hayop siya. Iya kong dipatay. Kayag. Isa wala.
Ha? Uy, gisuyok! Kayag, kapati, sa lugar, aso, kapati, sa aso, Arturo, kinsa kitong tingog. balik sa kalibutan, Arturo. Ha? Usay, Dili pa imong panahon. Balik sa kalibutan. dihaya na ako patay lawas. Arturo, anak ko. Papa Arturo. Tuwis akong asawa o ganak. Oh, Kaluoy ni Arturo. Gipatay siya. Hangay ka magbayad ang ipatay kang Arturo. Ug isaad ko kaninyo. Nga pangitaon ko yun ang ipatay kang Arturo. Ipanumpa ko ka na. Danilo, Mag-unsa naman lang ni Iniron gawa na si Arturo. Ayaw ka mo kamalakay, Inday. Magpabilin gapon ka mo din sa among asyenda. O kamo gyapon ang usa sa mga timang sa mga kabayo. Ilabi na ang kabayo ni Arturo nga si King Arthur. og si Hana, libre gihapon sa tanan yung paginahanglan. Ilabi na sa iyang pagtuon. Salamat kayo, Sir Danilo Villagracia. Ma'am Usang Villagracia. Salamat gid kaayo. Ako ang muhulip kang Papa Arturo sa pagkahiniti sa kabayo. Hana. Mayo kay niya na kamutan. Kamutan na kamo. Kamo. Oh. Nga anong gitawag namin nimo? Don Danilo. Kining paggawa ni Arturo sa kong negosyo sa natad sa lumba sa kabayo. Dako kayo niyong epekto ka nato. O gikaguol ko kini pagayo. Ayaw ka golyor. Niya pa man eh. Og niya pasad ko. Kami ang muhulip ang Arturo. Og mamahimong bagong champion. Nasayon ko kung unsa sa mo kabayo. Pero lahi ra gyud si Arturo. Nasayon gyud kamo ni anak kung unsa si Arturo ka maayo nga hiniti. Pila na kadagong horse racing na siya pirmi ang mo champion. Siya ang magkanaog. Animal. Arturo lang ito. O usa sa kong tuyo, ganun gipatawag ko kamo. Bisit. Aron ipaibaw ka ninyo. Ang bago niyong leader nga mohuli kay Arturo. Mao si Ramon. Oh, Nur. Di ka mo sugot. Dili. Lauro. Nur. Dili ka na makatarungan nun. Ni ako. Usabi ako mas maayo pa rin mo nga hinit eh. Mo di ko makatungkot na Nur. Lauro, ako ning desisyon. Ayaw kumot eh. Oh. Nur. Pasilo ako. Huwag magbuot sa akong desisyon, Lauro. Wa. Og si Ramon. Siya ang napili nako. Nga mas angayan nga mamahimong leader ninyo. Og Ramon, suod ka ron lawa. Kinahanglan nga ipadayon mo ang itundo ni Arturo Carino. Ilabi na ang training aron mas maayo nga hiniti. Animal. Bisit. Sige, Ako unta nga ngayon nga mamahimong leader. og bubuan. Ako ginunta. Pah! Gusto ka ba? Gili dali, dili si Ramon. Ramon man ora. Sa, stay dali. Ah. Bisit. Tagit. Wah! Wah! Kalma na. Di ko makatugot. Nga si Ramon ang atong leader. Pah! Siya yun. Ha! Mas maayo pa ko anang animal. Animal! Animal. Dugay ako ng andoy nga ako. Ako ang ilong leader din sa Ranso. Sa mga hiniti. Ako! Ah! Ah!
niya si King Arthur at akong kabayo gamay nagdaan mong sulti. Gibiyaan ako sa kong papa. Gibiyaan na to niya. Tinuo ko. Sa may agan ko buhaton na. Naluoy ko sa akong anak. Naluoy ko ni Hana. Dili pa imong panahon. Balik sa kalibutan. Balik. Usaon ako magbalik. Gawa naman ang akong patay lawas. Gihaya naman. Kuya, saan kayo musod? Ba't akong lawas na nasod sa lungon? Malasamar naman to. Ay kabugo. Ang bisa ka, uy. Balik sa kalibutan. Balik. Saon man. Saon? Sige Ramon, ikaw lang bahala ni King Arthur. Kinahanglan nga mudaog ka ni mo karera karon. Dako-dako akong pusta rin eh. Nagasabot ka. Kinahanglan nga mudaog si Ramon. Gamit ang kabayo na Arthur. Na si King Arthur. Kinahanglan yun. Hello! Okay, kabayan na ro! Patik! Bay! May naro! Okay, okay, kabayan rin! Okay, patik na ka rin! Tigo ta! Maayo. Kinahanglan nga mawa siya. Wala na! Sugod! Sugod na lupa, bay! Tara! Tanaw na tong pambato ni Don Danilo. Villagracia. Tanaw ta! Ug dili ba niya tagong-taguron si King Arthur human sa lumba nini? Agad! Goodbye, King Arthur! King Arthur, amping ka ha. Salig kay ko nimo. Mudaog ka, King Arthur. Pada, dali na. Tabangi ko katod ining mga snacks ug ilim mo nito sa taas. Magsugod na ba ang lumba sa mga kabayo? Dali na. Oo. O, Mama Inday. Tuan na si King Arthur. Gidaan na sa gawas. Naguyawan mag-uy. Nga naman eh. Lumpa si King Arthur. Ang akong kabayo. Pag si Bayramon, ang hinipin ini. Wa pa ko pa sila. Wa pa ko mamatay. Ako na ang hinipin sa akong kabayo. Ug mudaogin doon kami. Kay wa ki makalupig na ko. Magkapili din ako sa lumba sa kabayo ini na bilang. O niya, ha? Magkagita kayo! Kaya ako niya mamahimong leader! Malider na ako! Umaning lumba karon ni Bayramon! O sige! Sa to? Sa'yo mo pasabot ang doon yung sulti. Magsugod ng lumba. Tanaw ko. At takas. Ginto as na si Don Danilo Villagracia. Ana! Inday! Dali! Dali ka tupad ako. Ano makita ni mo si King Arthur nga kabayo sa Papa Arturo? Salamat niyo, Danilo. Oh, mobalik ako niyo, Danilo. Naalam ko'y kuhaon. Oh, Hana. Tupad siyang Don Danilo. Kinanggay niya si Hana. Kabutan yun nila ni Don Danilo. Oh! Yes! Go! Go, King Arthur! King Arthur! Paspasin ang iyong kagdagan! Agos ka ka! King Arthur! Uda, nag-una na siya. Maramon ka naway. Buhat na kung di tuloy ni mo kiniadto. Kung saon aron ko sugbudagan ang kabayo. Ano pa? Pakid ka na! Yes! Nagula na si King! King Arthur! Di balik si King Arthur. Okay na ako! Ang akong kabayo. King Arthur! Ginogo! Nausya siya! Dili kayo mo. King Arthur! Wala! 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 Patay na! Goodbye, King Arthur! Goodbye, Ramon! Wala. Patay na si King Arthur. Usa pa mong ipaabot. So, das kabayo. Ha?
Musuod ko sa akong kabayo. Gunit ang meron mo na. Budagan ko. Gunit ang kabayo. Doon ba sila? Pero kabayo ay gagal mo. Hala! Pagkapanas yun! King Arthur! Nandito nila tayo! Natawan yun! Ngano? Uy! Unsa na? Hindi marang si King Arthur! O si Ramon! Marang tawag siya! Pagkakasog ni Dagas Kumayo! Si King Arthur! Sige, King Arthur! Hindi Dagas si Ramon! Sige! Sige pa, King Arthur! Ano ba, King Arthur? Maksanan mo sila! Sige pa! Dagan ka, King Arthur! Dagan! Ala, ba sa'yo dito mo, ha? Ma! Matanawan si King Arthur! Napalitok na siya kanina pero nibangon siya! Huwag ni Dagan mag-usab! Pwede kusugan na ni Dagan! Unsa? Maafkan ko sila. Maafkan ko kamu. Di ko makatunggot na di ko mudaog. Gulit lang bayo na, Ramon. Gulit lang bay. Pakusgan ko ba, ha? Kapit na sila sa finishing line. Tagay ta! Tagay! Magsilibral kita sa atong kinawagan. Kita no niya maghari sa Ranso Idon Danilo. Kita na! Og ako na ang mahimong leader. Ako na! Tagay, tagay! Tagay, pamor! King Arthur is back! Unsa? Unsa'y King Arthur is back! Tara! Sige pa, King Arthur! Ikaw pa ta si King Arthur sa nag-una niya! Pero, ay ginawa ko! Doon na sa finishing line ang mga nag-una ni King Arthur! Bagusti ba, King Arthur? Last lap na lang! Katapusan na ka na! Bagusti ang pagdaga, King Arthur! Anak, pindas niya pa kay. Kung saan finishing line, wala. Dali! Dali! Bagusti ba, King Arthur? Bagusti! Nagadol na si King Arthur sa ikatulo o sa King ikadua! Arthur! Pero layo-layo pa ang nag-una! O doon na lang din sa finishing line! Mapil din na si King Arthur! Mapil din King na! Arthur! Pagkabuloy ka to. Huwag si kadua. Layo-layo pa ang una. Pero, dili. Dili ba ako kadili kong naog. Ako ang hari sa lumbak sa kabayo. Ako ang hari. Ako ang hari! Animal! Kakusog na nagdagan! Ano man eh? Imposible kayo eh! Grabe ha! Naapsa lang ba mga kabayo? Uy! Gigo ko niya lang ko ng kabayo! Dili! Dili! Animal! Tara! Sige pa! Sige pa, King Arthur! King Arthur! Tara na lang! Mauna ko na! Sige pa! Sige! Kana! Daga! Maafkan ko ito! King Arthur is the winner! Okay mga bata, ano niya na sumpay sa akong asoy kaninyo. Abi ninyo, kay nung dumana to nga misuod sa patang lawas sa kabayo si Arturo. Og nabuhi ang kabayo, giatiman og paay mayo ni Hana. Apan wa malimot si Lauro. Ay wa malimot, wa siya mahimot. Wa yun siya ganahi ba?
Naglagot siya maayog sa dihang nilakaw siya na. Gituol ni Lauro kay latiguhon unta niya ang kabayo apan gipatiran ni Arturo ang gamay pultahan og naigo si Lauro. Nibahad kini si Lauro nga patyon gyud niya ang kabayo. Nako, ngano makahataong patyon man ni Lauro kini si King Arthur ang kabayo ba mga kasama nga patyon man niya. Paminawan ninyo ang supay sa kung asoy kaninyo. Animal gini kabayo ay. Pusilon ko lang kani. Sure mo. Ayaw. Ayaw, boss. Papatulin ninyo. Ayaw. Gusto ko diyan patyo na. May adlaw ka na kung kabayo ka. May adlaw ka na. Magtito gani si Lauro na. Gusto ko niyang patyon. O, si King Arthur. Pero ganong iya baka ko patyon. Ngano man ta? Alauna na sa kadlawon. Mingaw na ang palibot. Mauna ning oras ang gipaabot nako. Aron mawa kadinhi kabayo ka. Ugma. Pagmata nako. Good news ang musugat nako. Ngawa na si King Arthur. Mingawas palibot eh. Ang ubang kabayo nga diya dinhin na mahuway na. Ang uban sa nagatuog na. Panako, siga pa man yung mga mata ko. Mapagsagot akong gibati. Taron na usan ako kabayo. Dito na ako. Bisul ba din squadra sa mga kabayo? Kisa magkana. Murag ni Asya pa ingon ako. Kisa magkana. Git-git mo na palibot ha. Di na kibaklaro kinsa lang nagpaingon din eh. Di na siya tungkol sa kong kwadra. Di na ako maklaro kinsa na siya. Yun na, murag. Ito lang masig gigulitan nga. Napisi. Pisi yun. Ugra. Di purman niyaglingin ang pisi. Ha? Oh, ang pisi. Gisa niya sa akong dami sa kuliog. Naigot na sa kuliog. Nagpapagawa. Gibira niya ang pisi. Pinahuta. Hugot na kaya. Hagkaw dito haray. Nagtuog kang kusgan ka. Buatas ko gri. Hagit sa niya. Gigulitan niya ang pisi. Maingon sa ibabaw. Nagkahoy inikwanta. Gibira niya. Magpapagawa. Gibira niya maayo. Kanahan dito wala na. Buot. Buot ulit ba yun? Bigla ko. Dahil ligid aron madaan niya. Aron madaan sa spesye. Ay! Oh! Ay! Kalami sa kong katug. Samot na ang kalami ni nga akong pagmataron. Nga makadungog. Nga namatay na si King Arthur. Boss. Putot! Boss. Naunsa ka putot? Tama, boss. Ha? Natumba si putot. Ugwa na yung panimot. Putot! Kumusta, King Arthur? Kabalipayo rin sa ako na. Kung nagdapag-daghang apple. Oh, Kalami. niyang favorite ni mo nga apple, King Arthur. Kao Salamat. na! Salamat, nak. Kalami ini. King Arthur? Abi ni mo, gusto ko nga ako na ang bagong hiniti ni mo. Gusto ko mahisama ko ni Papa Arturo. Nga usa ka pinakamaayong hiniti. Unsa? Mao ka na, Jordan. Nihangyo si Hana nga kung pwede ba kuno siya nga maoy bagong hiniti ni King Arthur. Pero babae siya. Ug di siya sama sa malaki. Kaisog nga mga bayo. O hinuon ka ng akong anak nyo nga si Hana, tinudluan man na ni Papa Arturo niya. 10 anyos pa na mga bayo naman na. O pila ka higayon nga nag-champion na siya sa dihang doon na pay lumba sa mga kabayo nga ang hiniti mga batan-on din sa tundapit, ilabi na sa fiesta. Kay kamong mga asyendero ang magpasiugtas sa maong lumba.
Pero maulagi sa dihang doon na nadisgrasya nga batanon ug namatay, nahunong man. Husto ka. Ay, ang kasadya kani adto ilabi na sa pista. Nawa na. Tungod sa mga pangitabo nga di patagan. Tunay diskasya. Oh, pila na ba edad niya? Mag-19 na siya, Nyor. Oh, husto na. Pwede na. Pero kuyawan ko basin og madisgrasya siya si Bakulang. Dako sa gay kong pagsalig ni Hana, Nyor. Pero maulagi, kuyawan kong madisgrasya siya sa kabayo. Yun na, hain ba siya na? Kay makisulti ko niya. Sige na, King Arthur! Pakuski pa! Maayo kag yung mga bayo, anak ko! Like father, like daughter! Animal! Animal! Kinsa to? Kinsa to hiniting nga bayo? Kinsa to siya? Ako kinabos. Kita ko sugam taga ni King Arthur na, kabayo. Oh, mabalik na! Tanawan yung bayo! Kung si kinsa na hiniting lang sa kain ni King Arthur! Boss! Babay! Oh! Hana! Si Hana doon, boss! Animal! Kamaayo kung mapadagan ni Hanas kabayo! Ah! Nyor, tanawa sa oval, Nyor. Si Hana o King Arthur. Tanawa. Damian, kuhay og oras ang gibuhat ni Hana. Pagdali! Ginoo ko si Hana. Siya ka nang sakay ni King Arthur. Siya ka na, Nyor Danilo. Pagkakusog sa tagas kabayo, grabe ha. Dili ko mga tuwo na magkabuhat ni si Hana. Dili! Like father, like daughter, Nyor. Hana! Nindot ako eh! Kusuga ka na ito, King Arthur! Grabe kita mo dagay, no? Kusog yun tayo! Ano po ni? Si Arturo, imong amahan. Aw, Nakikistorya ka na ako, King Arthur? anak ko. Nagkasabot ka sa akong gisulti! Nagkasabot ka, King Arthur! Hindi kuskus ako anak. Anak ko. Si Papa Tao din mo. Si Papa Arturo din mo, anak ko. Animal! Animal! Dili! Di ko makatuos ako nakita! Dili! Si Hana! Animal! Laing problema na sa tilon. Huwag nakasiguro ko nga si Hana. Si Hana ang ihulip kang Ramon. Isip hiniti ni King Arthur. Ug kaya ang di ko katugutan. Dili pa! Ah! Mau ka na! Si Hana ang ihulip ko nga mamahimong kiniti ni King Arthur. Nyodan! Musupak din yan na! Tabi tayo. Mas maayong ako. Ako ang hiniti ni King Arthur. O dili siya na. Bago pa kina siya. Pero, Lauro, Mas maayo tingali nyor. Maglumba mo niya na. O kung si kinsa ang budaog na mo, siya ang mamahimong hiniti ni King Arthur. Unsa? di ba ninyo ha? Ang mudaog nining maong lumba, mao'y bagong hiniti nga magkangko ni King Arthur. O magkapel sa Grand Championship sa Sudbuan. Awa na, boss! Naong ka na! Aw, ikaw! Chill mo ha. Huwag ding higayo na. Maako na si King Arthur. Anak, Hana, pag-amping, ha? O nga.
Ayag ka bala ka asawa ko. Leave it to me. Dili sila kadaog na ko eh. Ako pa. Ready! And... Ano? Pagkamping, anak! Layo ang hana, animal! Patos di brown mamba! Animal! Kinanglan kita mo daw brown mamba! Animal! Bisit! Hiya! Hiya! Naguna na King Arthur! Layo na kayo tani ako laro! Wala sila na ko anak. Ako na ko ni. Ang hari sa rumba sa kabayo ni atong David. Ako ni. Si King Arturo. Doon na lang sa pinisingain! Mudaog na ta! Yes! Yes! Salamat! Salamat! King Arthur, kita ang midaog! Sayang sa kiss, anak ko. Bisit! Magkalagot! Way lami kabayo Uy, Lauro, nausa ka ba? Nahangyaw ka na. Ulaw na, ako na kabayo ha. Dili na imo kanahanan ka. Ako mahangol anak! Mupahawa ko din eh! Usa, Lauro. Mupahawa ako! Dili na ko magpauli po ni mo! Tuwe! Lauro. Animal! Buisit! Boss, kapi, boss. Mabali ka pildin. Mura biya. Animal! Bisit! Anak ni Arturo! Ang higpitong karibal pag yun ang nakapildin ako! Babay, pikir. Nalapigan ka, babay. Oh! Ikatawan mo ko ninyo! Ay, ka, boss. Kita. Ikaw animal ka! Suan! Gusto ka na ako na patay! Ayaw, boss. Bada. Bugal-bugalon ka pututa ka na! Boss. Peter, malubas kayo. Saon lang, ha? Mabalhin ko! Adto ko ni Don Mariano! Boss. Mao ka na! Mabalhin ko kamo! Mabalhin ko! At bangan ako, Senyor Danilo! Uya. Magmahal siya! Uyog siya lang mo daw. Ikaw magbahay, boss. Di na may tabo nga siya mo daog! Uyog, may tabo nga siya, boss. Di na lagi na may tabo! Uyog, may tabo na. Sawan. Animal ko! Ayaw. Kini ang mahitabo kung mapildi ko! At yun tagang buhanga ka! Ma, naguyawan man ko. Anak, Unang higayon ni, nga niapil ko sa mga professional nga hiniti sa kabayo din sa atong syudad. kaya na nimo na dako kog salig. Ug naintriga ang mga dato dinhi sa syudad. Usa ka anak ka babae sa giilang King of Horse Race nga si Arturo ang muulip gamit sa giilang si King Arthur. Ma, Kaya na nimo na. Huna-hunaa si papa nimo. Dili ka niya pasagdan, ha? Huna-hunaa si papa mo. Kaya na nimo anak. Tinuod na anak. Di ara kong. Ako'y bahala ni mo anak. Di ta kapakyason. Mudaog ta anak, mudaog ta. Ano? Magsugod na. Nior Danilo, Nato ko magsalig ni Buhan. Musago-guha na. Nior Danilo. Animal! Maayo kay magtupad mi ni Hana. Karon ka. Ang hait na puthaw nga ni asa kong sapatos. Nga na. Andam na kining mutusok sa mong kabayo nga si King Arthur. Sa ngalan sa Mana, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Oh. Nakuyawan niyo ko ini, King Arthur. Ana? Uncle Lauro, ikaw din ha? Uday. Mapildi ka na ron. O good luck, day, ha?
Good luck, sad, Uncle Lauro. Upa na ni si Lauro. Di palit paglaing amo. Kinapibdig man ni Hana. Buhay paruganan to, Hana. Suyaon. Lain di bakit dinanawan ay. Nga ano magkano siya? Daga na! Yay! Nasakit akong kilid! Lauro! Oh, nihunong si Hana. Ano bang ka? Unsa mo kinita mo? Dagan, Hana! Hana! Naunsa mas Hana? Ano mas sinamundagan ni King Arthur? Kaplos! Dagan na! Dagan ko! Usap ka to. Murag doon na may tusok sa kulit. Dagan ko. Dagan ko sila. Upunhan pa sila. Animal! Huwag kayo maduot na ako na! So nga, dagan ba siya? Pero, samdan ang kabayo! Samdan siya! Hiya! Hiya! Ako na! Ako na! Ako na! Ako na! Sige Hana, dagan! Dagan! Hana! Aguski magpadagan! Aguski pa! Yun, tara mo si Teleskopyo, tara mo si Teleskopyo. Tuloy, sama si Kirin, si King Arthur. Usa saman! Abi teleskopyo. Ginoo ko. Naunsa man dahil si King Arthur? Saman! Nagkadugo ang kilid sa kabayo! Adi ba? Nga lumak na! Nausa man na siya! Ginoo ko! Nipalag! Nihili ang dagan ng King Arthur! Diyos ko! Adi ba? Nga lunasaman si King Arthur! Nga luman! King Arthur! King Arthur, naunsa man ka! Dagan! Dagan ka! Nakuski pa, King Arthur! Layo na kayo ato mga kontra, King Arthur! Murag balipong. Si Lauro. Si Lauro. Hayop siya. Doon na hinagiban, nagigamit si Lauro sa iyang tiil. Siya nagkaigon ka nang nasaman ko. King Arthur! Hindi na ako! Dago! Si Hana. Hilak si Hana. King Arthur! Nagdugo ginang imong kilid! Ginoo ko! Natabang mo! King Arthur! Nagdugo! Dili ko kusog makita. Tabang! Kusog makita mga luha sa ako kanak. Tabang! Karing muhilak anak ko. King Arthur! Gulit og maayo, Hana. Mama, kasulti ka! Gulit og maayo, anak ko. Anak! Let's go, anak ko. King Arthur! Kakusugan ni... Anak! Anak ko, Hana! Simana! Ni barog sa kabayo nga maraog naghupo! Sama sa gibuhat siya mahal nga si Arturo! Ingon ni Ana ang estilo ni Arturo. Ingon yun ni Ana si mo padagan og kusog kay siya kabayo nga si King Arthur yun. Kakusog yan! Ni panagan! Pwede kusuga! Kana! Kana, Hana! Sige pa! Sige pa! Yes! Ako na'y naguna! Og usa na lang katuyok! Usa katuyok na ning oval! Ako na! Ako na ang mudaog! Layo na kinakuha ko mga kontra! Layo na kayo! Ako na ang mag-champion! Yeah! King Arthur is back on the lane! He's back on the lane!
That is King Arthur! Usog kayong dagan! Oo, sa to! Si King Arthur! Animal! Hiya! Hiya! Dili! Samdan siya pero nakabalik pa siya sa paglumba! Animal! Bakus kang pupanagan akong kabayo! Kinahanglan nga makalayo kami nila ni King Arthur! Nyor! Yun, ikalima na si Hana! Ikalima na yun! Hana! Sige pa, Hana! King Arthur! Ano ha? Hana, liwat ka yun sa ibang amahan ni Arturo! Sige pa! Sige pa, King Arthur! Ikatuloy na ta! Maaksa na to ang ikaduha! Ha! Ha! Kana! Sige pa, King Arthur! Kasakit. Hapnos kayo. Bulong-bulong kayo ang samad. Mula ko. Pero dili. Kinalang maapsar ako sa Lauro. Hayop ka, Lauro. Ikaw ang nakaingon kung gano'n na samdan ko. Sula kay hait na nagibang sa imusiil. Magbayad ka! Magbayad ka, Lauro! Animal! Si Hana ka lang nagkukunda ko! Si Hana ka na! Animal! Hiya! Hiya! Di ba yung mga pildi ko? Dili! Hiya! Hiya! Tulo lang ang finish line! Bahala na ko sa mate mo. Maapsan to lang ka, Lauro! Maapsan ko ikaw! Hiya! Hiya! Animal! Doon lang siya ako! Nalasin akong likod! Hiya! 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 Umanining likoon nga dabagin! Finishing line na! Mudaog na ko! Mudaog na ko! Hiya! Nabinugan ako matil! Pero dili ko mo surrender. Bahala na ko sa mate mo. Budaog kami sa akong anak. Budaog me! Bukod, Hana! Hiya! Mapilding ko na kamo! Mudaog kami! Hiya! Doon lang kayo! Aw di ay! Ang ikog sa imong kabayo, paakon ko! Goodbye! Pinasilay na! Halaga! Halaga! Si Lauro na lamay! Ang bidaog! Si Hana and King Arthur! Didaog kita! Didaog kita! Ginuo ko, salamat! Salamat ka sila si Hana o King Arthur ang dinaog! Salamat, Diyos ko! Congrats, Hana! Congrats! Salamat! Salamat kaayo! Gawad ka mo! Inom pa mo. Maglipay o magsatya kita. Congratulations, Hana! Salamat, Nyer Danilo! Salamat! Sige, paglipay mo. Mga animal, karon kang kabayo ka. Ni akra di ay. Si Lauro, doon ay armas. Kunwa ka mamatay ganiha. Nga tusok ko sa imong kilid. Karon mamatay ka! Ayaw!
Animal! Ikaw kinip! Animal ka! Dali! Mas mayo pa! Ikaw kung patyon sama sa kung pagpatay sa imong amahan! Ikaw! Hayop ka! Ikaw di ay ang patay ni Papa Arturo! Oh, ako! Ako! O ikaw, isunod ko ikaw, Pep! Yatak-yatakan ko ikaw! King Arthur! Huwag na, King Arthur! Patay ko si Lauro! Ha? King Arthur! Anak! Anak! Ako ini si Papa ni mo Arturo. Ang imo tingog! Papa Arturo! Nakabawas na ko niya. Napatay ko siya. Napatay ko ang kriminal niya. Huwag na kaingon. Sa ako kamatayon. Papa Arturo! Papa Arturo! Anak ko. Adios. Magmalinaw na ko sa akong pagpanaw. Mahal ko ikaw. Mahal ko kaayo ikaw. Anak ko. Papa Arturo! Papa! Og dili mga bata mga kasama na hug sa tabi lang atong sugilanon ning siminaon na nga naguluhan ang kabayo ni Hana din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinintadan sinuwat ni Kuya Jojo Alegre Boronobos direksyon ni Ate Marites Barbal Boris ang atong spinner Kuya Jewel Vinci Sound One Mr. Ricky Bangis Garing recording audio dito Kuya Ariel Mangkao Kuya Lloyd Gabiana kintadan dalit ka na to sa RMN